Divers. Divers. Loh. Oh. Basa ta ba? Basa. Labo. Limon sito mga tiyo. Anakan ko na mga tiyo. Yo, what's up mga choy? For the next video, nakasuway o mog pangalog sisi mga choy. Kuha pa mo kasuway. So ayun na yun. Doon na lami kayo. Wow! Ato sa mi. Ida sa mo. O nga lagi me. Lagi. Tanawa niya mga choy. Dagko kayo. Yun lagi na maglabay. Ginabay niya? Oo. Atay, kuha na. Luya at sila to dire. Oh. Tanawa. Bika na. Oh, nawa. Tanawa, giinan di ka nga dagko kayo nagkundo diri. Di ka mo to. Sire kung kung yoy. Wala na ba kayo para mo... So na bigay para mo. Madali ito. Wala mo ginama kuan ni dag sudlay ke. Mo na pundo ko sa bisnihan ko kaon. Dito. Puno ka lang pre. Payo sa pre. Payo sa lang pre. Gusto na. Buya eh. Divers. Loh. Oh. Basa ta ba? Basa. Labo. Kapto kayo rin bro. Magpuyo rin buda pre. Sa muka na mo eh. Ikay na ano rin, sura na eh. Duk-dukong ko na mo. Nagay buaya daw. Di mo kaong buaya na. Ha? Pait. Kaong buaya. Pait. Musaw ka na. Loh. Teka. Black! Kupo ako, Migo! Isap! Isap. Hindi ko buang. Ay, tama choy. Isang beating mo ko. Saan? Unsa bangan? Isang beating. Grabe naman dito na eh. Guwapo. Kuy-kuy rin, dahugan kayo. Masigilak samok-samok. Wagi trabaho. Tama mga choy. Impas ta ng utang. Dako kunod pre no? Dagko kay kunod ay. Kay unod lah. Special delivery for someone who loves you. Mga choy. Oh. Tagliban ako si mga ay. Saan ang kuha? Ako Di nagkakas. Bisig bus karlo na. Dili ay. Tara oh. Mga choy, mga choy. Sadya na mga kapay. So very nice. Tabang ko ta ring napakakada. Say mo ah. Lah. Ito ang unog mga choy. Nindo ta sa bio diri mga choy. Saan na? Lah. Nalay ka natin. Tara Tawag sa mga tingay. mabasaon niya. Dagang mo kuha. Sus, atra oh. Finish Prada kay mga ting. Imara na. Sadya na mga ting. Gahana mga choy. Sila ko kuno do? Suno. Usa kita Carlo, pos. Padol. Di ikaw lang na kailaban di ka. Tara mga choy. Guwapo kayo na. Ay gwapo. Kani ba? Kani may gwapo. Berasan. Brasan nato mga choy. Lah. Buhog kag sili. Abi na para pos na. Si Padol lagi tani. Oh. Lagi sa may puspusan yan eh. Si. Ikaw. Sadya na. Sos. Kung pasok ka na kung saan makuha ni mo diyan ka. Mabaw ka na. Na ko ni makuha daw. Ikaw mo tingog sir. Unsa? Di mo tingog. Kuha ko na nito ko, lubog man. Oh mga choy! Eating na! Wow! Eating. Diba? Sili. Mukha sili. Kaya nga tayo? Grabe litato ko eh. Sili.
Unod na mga choy ay. Oh. Dara karon bagitan. Di man kagikan di ay. Dito ko China. Ay na sa mga choy. Sabi mga choy. Uy! Kasi nalimot mo nga na limoncito. Luod ay. Limoncito mga choy, oh. Ano ko na mga choy. Nice na mga choy. Lami mga choy ay. Ha? Lami kayo. Sige yung talaba ba? Talaba mga choy. Gusti. Buot ang aking Talaba sisi. talaba. Talaba. Oyster. Sa baka naghalo-halo mga na. Pag inauna naman naman ginahapit oh. Be, lami. Saan na. No, Limoncito. lumasitom. Guwapo yung ano. Lumasito na ako. George. Grabe mga choy. Lumasito ba tayo? Lumasito mo ka? Pilit. Oo. Lapit ng linkam. Largo. Namumuri gusla naman ka. Sabi mo tayo. Ito. Nah. Tingog lang mga choy eh. Hindi ako na po be. Ako nga sa'yo. Ito. Lumasito. Awa mga choy. Ikaw na po. Pattern. Ano? Grabe mga eh. Puti na lemon. Pot na lemon. Ini mga choy. Tigo punch. Ako na po. Nya lami. Tipis. Nandihan na. Dara oh. Para ba sila? Pulbos mga choy oh. Paano mga choy? Kami ano? Oh mga choy! Linig na! Hindi na makamulitik noon. Shoutout mi sa among YouTube subscriber o commenters. Shoutout mi ni Aimee Lapinid, Shout out! Boy Sweeto, Shout out! Albino Tabuena, Shout out! Ken Zipiri Dumaog, Shout out! Elmir Sahulga, Shout out! Kadodo TV, Shout out! Alaysa Ray Fernandez, Shout out! Raven Fernandez, Shout out! Niwad Rua, Shout out! Singards Madar, Shout out! Remark Salamanca, Shout out! Joel Goso, Shout out! Jeneline Ngilig, Shout out! Iris Kadungog, Shout out! Pilpak, Shout out! Joshua Malz Official, Shout out! Brian Tadtad from Gratchirina Kamsor. Shout out! Shout out! Sa wapa ba shout out diha mga girls? Comment na mga batro! Wow!